Mga igsuon, mangayo kita grasya sa Dios, nga unta tagaan kita og grasya sa pagkamapaubsanon. Kay ang tawo nga magpaubsanon, magpuyo nga malinawon ug maghatag siyang kahayag ngadto sa tanan. Praise be Jesus and Mary. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga igsoon ko diha ni Kristo. Ako si Sister Maria Charina Acosta Tincang from the Daughters of Saint Teresa. Anian na usab kita sa atong inadlaw nga tulumanon, ang palandong. Palandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon, Mark chapter 6 verses 1 to 6, nagsaysay sa paghiabot ni Jesus sa Nazaret. Misulod siya sa sinaguga ug nanudlo uban sa awtoridad o kinaadman. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay sila. Diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa man nga matang kaalam kining iyang nabatunan. Ug giunsa man niya paghimog milagro. Nalibog sila tungod kay nakailaman sila kaniya. Mga igsoon ko diha ni Kristo, klaro kaayo nga si Jesus gidaot, gihisgutan ug gitamay tungod sa iyang gigikanan ug tungod sa iyang estado sa iyang kinabuhi. Apan luyo ni adtong ilang pagpanglibak ug panghusga kaniya, wala gayud siya mobalos kanila, hinuon nagpaubos siya. Ang atong kasamtangang Santo Papa Pope Francis I nag-ingon, sa matag higayon nga atong hukman ang atong mga igsuon sa atong kasing-kasing, o mas grabe pa kung kita mosulti og dili maayo kanila ngadto sa uban, kita nagpatay sa Kristiyano. Walay butang nga inosente nga pagbutang-butang. Mga igsuon, mangayo kita grasya sa Dios, nga unta tagaan kita og grasya sa pagkamapaubsanon. Kay ang tawo nga magpaubsanon, magpuyo nga malinawon ug maghatag siyang kahayag ngadto sa tanan. Ang tawo nga mapaubsanon, kalimtan niya ang iyang kaugalingon, unahon ang nagkinahanglan. Kay sa maong pagkaagi makita sa tawo si Kristo diha kanimo, ug mahimo kang maayong balita sama ni Kristo. Si Saint John Bosco nga atong gisaulog ang iyang kapistahan karon, kanunay nagpahinumdom, do good while you still have time.